Ang klaro kaayo mao nga samtang nagkaduol ta sa katapusan, ang sea beast nga mao ang papacy ug ang earth beast nga mao ang USA kinahanglan mosaka ang ilang gahom, mosaka ang ilang level of influence or influensya di lang sa USA kundi sa tibuok kalibutan. So sumala sa prophecy ang duha ka mananap, sea beast and earth beast, mahimo sila nga global powers. Atong isgutan ang may tungod sa Sunday law. Karon naa na bay Sunday law nga nahitabo or naa na bay diskusyon bahin ini? Dito sa Amerika, dunay usa ka organisasyon nga gitawag og The Heritage Foundation. Mao kini ang hulagway sa tubangan sa ilang building dito sa Washington DC. Tingali mangutana ka, kinsa man ni sila? Ang Heritage Foundation usa ka konserbatibo nga organisasyon nga dunay gamhanan nga impluwensya sa Amerika nga nagbase sa Washington DC nga gitukod niadtong 1973. Dako kayo ang ilang role or papel sa paghatag og tambag sa mga Republikan nga presidente ug mga magbubuhat og balaod sulod sa daghang dekada. Hinumdumin ninyo, konserbatibo ni sila. Ilabi na pinaagi sa ilang mga dokumento nga gitawag og Mandate for Leadership nga gipagawas sa dili pang election sa presidente sa USA. Kining Mandate for Leadership, gihimo nila kini pag-usab para sa 2025. Sa tinuod, giproduce nila ni adtong 2023. Apan gitawag kini og Mandate for Leadership 2025. Usahay gitawag usab ni og Project 25. Parehas ra na sila. Ang usa ka online source nga gitawag og Independence miingon, ang inner circle ni Donald Trump napuno sa mga arkitekto sa Project 2025. Mao kana ang Mandate for Leadership. Doon na pagyud ni daghang mga policy pero dili na nato isgutan tanan. Ang summary mao kini, hapit katunga sa mga policy sa maong ultra-konserbatibo nga The Heritage Foundation na patuman sa administration ni Donald Trump. Karon ang Mandate for Leadership, mga 900 ka pages ni ang gitas-on ug daghang mga kapitulo nga gisulat sa lain-laing mga tao. Sa tinuod, si Ben Carson mao'y nagsulat sa section sa Housing and Urban Development. Hinumdumi nga kini tanan mga sugyot nga policy gikan sa konserbatibong pananaw. Ang Time Magazine maingon nga sumala sa ilang analysis, hapit duha ka bahin sa tulo, nearly 2/3 sa mga executive actions ni Trump sulod sa unang semana sa ikaduhang termino, sugod nitong Enero 2025, nagkapareho o partially nagkapareho sa mga proposal sa Project 2025. So adto ta sa Mandate for Leadership, atong tan-awon ang Chapter 18. Nagsugod kini sa page 581 o gisulat sa usa ka law expert nga ginganlan og Jonathan Berry, usa ka expert sa labor law or labor policy. Posible nga siya usa ka Katoliko kay gipublish man siya sa Catholic School of Law nga ginganlan og Colombo School of Law. Anyway, nagsugod ang Chapter 18 sa 581. So daghan siya gihisgutan. Apan sa pahina 589, adunay section nga gitawag og Sabbath rest. Nagsulat siya nga ang Dios nag-ordina sa Sabat ingon nga adlaw nga ipapahulay o gipasabot niya nga hangtod baguhay lang ang Judeo-Christian nga tradition nagtahod nini pinaagi sa moral o legal nga regulasyon sa trabaho ni anang adlaw. Mingon siya nga ang usa ka parehas nga adlaw nga walay trabaho
or pahulay makatabang sa pamilya o komunidad nga magkauban imbis maginusara ang matag usa ug naghatag kini og mas healthy nga kinabuhi. Apan iyang gisulti nga kini nga communal rest day nahuyang tungod sa consumerism o secularism, labi na sa mga ubos og sweldo nga mga trabahante. So karon si Jonathan Berry nagingon nga ang Kongreso kinahanglan magpalig-on sa communal rest pinaagi sa pag-usab sa Fair Labor Standard Act aron ang mga trabahante bayran og time and a half kung motrabaho sila sa Sabat. Kana nga adlaw default nga Domingo gawas kung ang employer dunay lain nga Sabat tungod sa tinuray nga reliyosong pagtuman. Sama sa Biyernes sundown hangtod sa Sabado sundown. Hinumdumi employers ang gisgutan dire. Sa ato pa, ang mga tag-iya sa kumpanya ug dili mga trabahante or employee. Adunay mga exempted nga gisgutan ang policy. Mga employer nga kinahanglan mag-operate 24 hours sama sa hospital o emergency responders o mga uban pang mga trabahante nga exempted sa overtime. Karon tingali mangutana ka, unsay pasabot ani? Duol na bata sa Sunday laws? Dili ko mutubag og yes or no. Apan ang importante, og dili nato madinay nga ang mga discussion may tungod sa Sunday law nagakahitabo. Og nagtuog ko nga kini nga dokumento lagmit na dawat sa tanang membro sa Kongreso sa Amerika. Busa naagyoy mahitabo nga discussion. Mao nay klaro sa akoa. Karon mangutana ka. Kinsa man ni si Jonathan Berry? Dili na ko masulti ang tanan bahin kaniya. Apan tingali ang mas maayong pangutana mao. Unsa ang iyang posisyon karon? Gitudlo siya sa usa ka taas nga posisyon sa Department of Labor. Ug sa dihang gipangutana siya sa Senate hearing, giingnan niya nga ang iyang posisyon dili policy making. Tinuod na. Apan una-unaan naas siya sa Department of Labor. So sa imong unahuna, wala ba siya impluwensya? Dili ba mangutana ang mga tao niya? Unsa may imong tanaw ani? Ang punto mao, kini nga mga ideya ginahisgutan na. Dili na kini tinago. Dili na kini espekulasyon sa mga Adventista. Kini kabahin sa public discussion sa Amerika. Karon sa dihang nagsugod ang gubat sa Iran, ang mga nagtuon sa prophecy makapangutana gyud. Nisaka na ba ang sea beast? Ug nisaka na ba ang earth beast? Are the two beasts rising? O nahulog ba sila? Unsa ang natabo kanila karon? Ang klaro kaayo mao nga samtang nagkaduol ta sa katapusan ang sea beast nga mao ang papacy ug ang earth beast nga mao ang USA kinahanglan mosaka ang ilang gahom. Mosaka ang ilang level of influence or influensya. Dili lang sa USA kundi sa tibuok kalibutan. So sumala sa prophecy ang duha ka mananap, sea beast and earth beast, mahimo sila nga global powers. Ang papacy, global religious powers, ug ang Amerika, global political ug military power. So karon klaro kaayo nga makita nato ang pag-rise sa power sa earth beast. Ang sea beast pod permis siyang ibutang sa mga news article. Hinumdumi ninyo nga naatay bag-ong Santo Papa nga usa ka Amerikano. Sumurag nausa na gyud ang sea beast ug earth beast. Kung gusto ninyo masabtan pag-ayo ang propesya, basaha pag-usab ang Book of Revelation chapter 13. Ang earth beast gihulagway nga murag karniro. Adunay duha ka sungay apan nagsulti sama sa dragon.
Usahay gihulagway kini nga murag karniro nga adunay kinaiya sa dragon. Usa ka simbolo sa malumo nga panagway apan delikado nga gahom. Busa asa na ta karon? Napamatud-an nato nga ang diskusyon bahin sa Sunday law nagakahitabo. Kung imo giyong tan-awon, dili maabot ang Sunday law nga kalit or agresibo. Ilan ang i-implement sa hinay-hinay. Ilang ipasabot o ipakita sa mga tao nga kini usa ka maayong butang. Moingon sila nga kini usa ka adlaw sa pamilya, adlaw sa pagpahulay, o usa ka butang nga makahatag og kayuhan sa komunidad, sama sa giingon ni Jonathan Berry. Now akong i-encourage ang tanan nga mubasa sa libro nga Great Controversy. Kita matag Adventistang panimalay kinahanglan magtuon ni ining libroha. Kini usa ka gasa gikan sa Ginoo. Ang Spirit of Prophecy nga gitawag usab og Testimony of Jesus. Gihatag aron andamon ang katawhan sa Dios sa dili pa ang katapusang mga panghitabo. Ang Great Controversy naghisgot nga sa dili pa mosira ang kaluwasan o sa dili pa ang katapusang paghukom sa Dios, adunay revival sa tinuod nga pagka-Dios nun sa mga katawhan sa Dios. Kini mas labaw pa kaysa panahon sa mga apostoles. Namangutana ko sa inyo, unsa may inyong gihandom? Ang Espiritu o gahom sa Dios, ang latiren, ibupo ngadto sa iyang mga anak. Sama sa nitabo sa upper room sa panahon sa mga apostoles. Mahitabo kini pag-usab apan dili kini ihatag sa mga dili andam. Mao'y hinungdan nganong importante kini nga mga mensahe. Nag-ingon ang Great Controversy, page 464, paragraph 1. The Spirit and power of God will be poured out upon His children. At that time, many will separate themselves from those churches in which the love of this world has supplanted the love for God and His Word. Many, both of ministers and people, will gladly accept those great truths which God has caused to be proclaimed at this time to prepare a people for the Lord's second coming. Ang Espiritu gahom sa Dios igabubo ngadto sa iyang mga anak. Niadtong panahona, daghan ang mubulag sa mga simbahan, din ang gugmas kalibutan mipuli sa gugma sa Dios. Daghan mga ministro o miyembro mudawat sa kamatuoran nga nag-andam sa katawhan alang sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo. Apan mga igsuon, aron maandam kita sa ikaduhang pag-anhi ni Kristo, kinahanglan usab kita maandam sa ikaduhang pag-anhi sa balaang Espiritu. Ang ikaduhang Pentecost, kung dili kita andam sa pagbubo sa balaang Espiritu, dili usab kita andam sa pagbalik ni Kristo. Dinhi mosulod ang paglimbong sa yawa. Nasuko pag-ayo ang yawa. Nagdumot siya kanato. Tinuod kini nga gubat. Nagdumot siya sa imong baruganan ug sa imong gisunod. Ug gusto niya nga pasagitan si Ginoong Hesus pinaagi sa pagkuha kanimo. Busa limbungan kaniya. Hunahunaa kini. Kung ang propesya murag nagpakita nga moabot si Kristo sa Lunes, kumbensihon ka sa yawa nga pwede pa ka maghulat hangtod sa Miyerkules. Ang hunghong sa kaaway nga ayaw sa pagpangandam, naapay panahon, taas pa ang panahon. Padayon sa imong pagkabisi sa mga kalibutanong tinguha. Mao ka na iyang paagi. Ang Testimonies for the Church, Volume 5, page 216, niingon,
What are you doing, brethren, in the great work of preparation? Those are uniting with the world, are receiving the worldly mold, and preparing for the mark of the beast. And those who are distrustful of self, who are humbling themselves before God, and purify their soul by obeying the truth, these are receiving the heavenly mold and are preparing for the seal of God in their foreheads. Unsa man ang imong gibuhat, mga igsuon, nining dakong buhat sa pagpangandam. Kadtong nagihiusa sa kalibutan, nagadawat sa hulma sa kalibutan, ug nangandam alang sa marka sa manap nga mapintas. Apan kadtong wala nagsalig sa kaugalingon, kadtong nagpaubos sa ilang kaugalingon at tubangan sa Dios, ug nagputli sa ilang mga kalag, pinaagi sa pagtuman sa kamatuoran, sila kini ang nagadawat sa hulma sa langit ug nangandam alang sa silyo sa Dios diha sa ilang mga agtang. Mga igsuon, ayaw na paglangay. Kinahanglan kita magpili karong adlaw. Atong imbitaron ang balang espiritu aron tabangan ta nga masalikway ang atong kalibutanong ambisyon o kalibutanong tinguha. O atong tugutan ang balang espiritu nga magapuyo sa atong kasing-kasing. Di nilang kukutob o daghang salamat. God bless you all. Peace from heaven in my soul. Jesus makes my spirit